Hi guys, good morning. So, today is June 22. Actually, I have decided to do a prank sa mga friends. This is inspired sa mga prank ako nakita online sa YouTube. So, manawag ko sila sa Messenger. Then, kunwari na sila nanawag sa ako. Then, maingon ko nga, ayaw wag sinamok. Pero technically, ako yung una nanawag. So, let's see. Wait lang. Unahon ako si Clark. Tawag ko ni Clark. Bayot ay sa panawag. Bayot kay nagkuan ko, nag-edit ko. Wala pa nawag ko eh. Wala pa nawag. Nag-prank ko. Yatay ha. Tili ko kalmugong kata. O saan mag-react sa iko? Wala ko nanawag, oy. O saan mag-react sa wala ko nanawag, oy? Wala nawag ko eh. With gigil. Kana with gigil. Kana. Bye-bye. Sige na, ang kuhan, ang Team Darnil, Team Day. Daniel Sabadokya. Wait lang. Daniel Sabadokya. Tanaw na tumutubag. Wala nito ba? Hello. Baby boy. Ayaw sa panawag kay ga-edit ko. Oo, wala nawag ma. Panawag bang ka? Ito may unang nawag. Hello. Oh, sige, sorry. Oh. Nag-sorry siya. Wala ko, ay sa panawag nag-edit. Show ko nanawag. Ako ikaw na nanawag. Sorry. Kelly Bayot. Nak! Ay, ma! Oh my God! Hi, ma! Ay! Samahan. Ayaw sa panawag kay ga-edit ko. Ayaw sa panawag. Ha? Natawagan ta ka, ma? Oh, ayaw sa pagtawag. Ga-edit ko. Hindi ako ato, ma. Nag-lag siya, ma. Mm. Oh my God, sorry. Okay ra. Okay. Sa isa. Akong igaagaw sa isa. Kling! Ayaw sa panawag, Kling, kay ga-edit ko. Nanawag ba rin ko? Oh, ay sa panawag. Ga-edit ko. Nanawag din ko? Oh, Natuplukan ayaw sa... na. Oh. Natuplukan. Sige, Ah. bye. Unsa? Natuplukan. Dili ka mo lihok, Kling. Signal. Natuplukan. Ah. Nasya na. Oh, sige. Natuplukan. At kanina. Ga-prank. Nagunsa mo. Giahak. Ay. Wow, hi. Hi mo, hi. Hoy, galay. Ay, galay. Ga-prank ko, ga-video. Nak,
Nak, Shelo. Hmm. Ayaw sa panawag kay ga-edit ko. Ay, ikaw man eh. Ikaw nanawag, ikatulo. Ganina? Oh. Ay, boss, natutlokan na ako kay matamang ko. Unsa? Nagkuan ka. Dili ka madunggan. Hello. Ah. Natuplokan na ako siguro kinadatugan ba? Ano na? Unsa na? Unsa? Nadatugan. Na, uy, di ka. Nadatugan? Oo, kay naman isa kong uluhan akong cellphone good. Ah, sige. Ay, sa panawag ha. Oh, sorry. Next, Umi. Si Umi ato ang i-prank go. Yes, hello. Umi! Ayaw sa panawag mi, kay ga-edit ko mi. Nanawag manggug ka, ayaw sa panawag. Nag-text siya. Ikaw ay nanawag. Cesar Bahian, Ate Michelle. Yes. Sar. May kamera. Sa ano na? Ay sa panawag ba yun? Kaya ga-edit ko. Ha? Ayaw sa panawag. Kaya ga-edit ko. Ayaw sa panawag ma. Kaya ga-edit ko. Yata eh. Dot. Wala kay kamera? Dot. Ayaw sa panawag. Kaya ga-edit ko. Ikaw may nanawag. Ikaw, uy, ganina pa alas 6. Ha? Sige. Ano ba ni? Ambot. Sige. Angel RG. Angel, wala kay cam, ngit-ngit. Ay, tulog ka? Sorry. Ay, ayaw sa panawag kay nag-edit ko. Ano, wala mo ko nanawag. Wala. Sige. Nagkutso. Nag-watch ka? Nawag mo ganina pa alas 6. 7 nakabuok miss call. Ano ba? Basta nakatuklok na ako. Siguro. Kabantay, Darius. Bukid, Darius. Sige lang, ma. Sige, ma. Okay ra, uy. Nakuha, nakamata ko ba kay daghan kay tawag mga 8 ka buok. Ang naunsa mi sa tipayang. Sino madaya? Magbon kayo, nakikanya ba sila kay Mrs. Kaya pag ano, alam, alagi, finish a full from Ala, Dani. tete, putol-putol ka te. Ang sa to? Tapatol ka? Oo. Tapatol ka? Diri ba pagita diri lain. Dili mo lihok imong ulo, anadong ulo te. Putol-putol ka, ilihok na imong ulo. Sabi gabi. Daot na ko. Ayaw. Sumabasa na po pag-online. Kaya magkano po may kiyon niya. Ikuan ba
Putol-putol manggug ka, murag hinay ang signal, ilihok day mong ulo. Liyok na ko ang ulo. Oh. Sa, Nya kay murag hinay ang signal. na. Na. Dili kay ka murag ningkuan ba, murag static ba? Ang murag choppy ana day mong ulo ilihok daw. Sa ba? Unsa man ni oy? Ana. Oy, gaprank ko. Ga-video ko gaprank. So, mao to no na like nag-sorry sila tanan, no? Nag-sorry sila kasi sila daw nanawag na ako. Not knowing, ako ito original nawag nila. So anyways, guys, thank you so much for watching my vlog for today. Kung wala pa mo nakasubscribe, kung wala pa mo nakafollow sa ako ang channel, please do subscribe, the Von Omega channel. And then, please also hit the notification bell button para updated mo sa mga bagong videos. So, again, thank you so much for watching, guys. I love you. Mwah.